Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Giunahan na kong Denise, di istorya na lang tagsakit sa baga may gala. Sa inyong sa inyong experience, wala gyud mo siguro kadungog o mga sakit nga dili common. Kadaghanan madumduman ninyo, pneumonia, TB, pero daghan kay mga sakit sa baga na wala gyud mo kay balo. Ang una nga sakit nga common kayo gyud, dili hubak. Dili hubak ang pinaka-common. Ang pinaka-common nga sakit sa baga may gala is COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Unsa man ang kabawa mga manong. Daghan kaayong mga tao may gala nga wala na sigarilyo. Walay hubak. Wala na agig TB. Wala na agig pulmonya. Wala nag-agi og mga tubig-tubig sa baga. Wala nagka-heart disease o congestive heart failure. Pero maglisod sila ginawa. Unsay rason? Daghan ko kayong mga factors, mga butang diri sa atong environment nga maka-influence, makadaot sa atong panit sa atong baga. Ang baga manggod nato mahikala, ang usa ka cell o usa ka lugar nga mosulod ang hangin, mo gitawag og alveoli, o ang pikas ana, alveoli, ang pikas ana mga ugat. So naa na sila exchange sa oxygen or carbon dioxide. So kabalo mo siguro mo carbon dioxide o oxygen, no? Kanang alveoli may gala, nipis kay na siya, nipis pag kay na siya sa kuan nga ng plastic kani kay maiyong kuan, putos. Nipis pag kay ana. Nga kung makumpara nato sa butang na inyo makita, ang panit sa itlog, no? Naama na shell ang itlog, no? Na ay semi-permeable membrane. Before ka, di ba, mag-boiled egg mo, mag-boiled egg. Mugawas na siya kung dili maayo ninyo pagpabugnaw sa itlog. So, mugawas na siya ang kanang membrane. Kana siya, mas nipis pag yun ang alveoli ang may gala. Unya, anything, bisag unsa may gala, mapektuhan siya. Ang number one makadaot ana niya, alveoli ang number one makadaot ana niya, sigarilyo. Pero nga naman nga 2/3 sa nagsigarilyo, walay COPD. Nga naman nga ang katong nagasigarilyo, dili man sila mag-COPD, o katong dili ka sigarilyo, mag-COPD. Kay ang katong alveoli mahigala, ambot lang maka-memorize mo. Balik-balik ka lang ni akong istorya diri karon may gala. Kaya di mo kasabot ana kung dili ninyo i-absorb ang mga terminologies akong ginasulti kay wala may translation ani sa Bisaya. Samot na sa Tagalog. So ang alveoli nipis kay na siya nga igo gyud makasulod ang oxygen, makagawas ang carbon dioxide. Kung naay makasulod lain anang alveoli may gala, disgrasya na. Baho. Baho. Abog. Plema. Tubig. Bakterya. Virus. Kapareho sa COVID-19. So, dali kay siya madaot may gala, kaning alveoli. Dali gyud siya kay madaot. Mao ba na siya nga naa sa inyong mga sa inyong mga parinting, kalit lang og bisud og ginhawa, pero di man mo makabalo kung asa gikan, kasing-kasing ba, atay ba, lungs ba, utok ba. So daghang kay siyang imong hunaw-hunaw ba. Pero ang alveoli, kung imo na siyang i-analyze, iguro na siya nga sudlon na niya oxygen o carbon, paggawas ang carbon dioxide, pero dili na niya mapugngan mosulod ang ubang butang. Gaya sa ginaistorya ni Dennis nga
magpabayad daw siya $100 trillion sa kinsang mo kuan daw siya mo corrupt sa iya. Pero sa tinuod may gala perting paitag yun na siya kung makasimot mo continuous nga baho. Oh. Gistadihan ni sa basurahan dito sa diversion may gala. Ha? Usa ka grupo nga mga estudyante kagikan sa UP, gistadihan gyud ang epekto sa baho dito sa Tondo mahigala kay na-assign mo po sa Tondo. Dito sa Tondo, di ba, ang basurahan dito sa Tondo mahigala. So, grabe, yung kadako sa Davao City. So, halos tanan tao dito ang masimhot basura gyud. Maski katong giopera gitrabahoan akong hospital. Maski na ka sa sulod sa operating room, baho gyud kay gyud. Nya kay basurahan lagi. Wa gyud kay bahimo. So, isadihan nila ang kanang katong basurahan sa Diversion Road o katong sa Tondo nga basurahan. So, nakita gyud nila gyud nga ang incidence, ang kadaghanan sa mga sakit dito duol sa basurahan mahigala is respiratory disease. Ang mga bata, pirmi lang gyud hubakon. Way hubak ang nanay, way hubak ang tatay, walay hubak ang pamilya, pero hubakon siya pagka madugay na. Ang uban, mag-pneumonia. Madali kay sila mag-pneumonia ang bata. Ikatulo, naagid sila'y diferensya sa allergies may gala ang bata. So, mauna siya mga side effects sa baho, sa basurahan. Kung magsige, magsimhot sa baho, sa basurahan, o kanang baho sa Hulo Enterprises, magkadugay, abi ninyo mawala ang baho sa Hulo. Pero sa tinuod, wala. Dili na siya mawala. Padayon na siya kay ang particles. Gagmay ka na siyang particles sa baho, may gala, nga musulod dito sa alveoli. Nya di naman na sila kabalik. Di na sila kagawas. Kaya wala may paagi ang alveoli na ito, may gala, nga maglimpyo sa sulod. Ha? Wala siya katabang ba nga mangkuan dito, manilhig sa sulod. Kaya pag makasulod na itong particles nga baho, kayo sa alveoli na ito, di na siya kagawas. Magkadugay, magkabaga na kayo ang lining sa baho katong mga particles nga nakasulod dito. So, ang imong feeling, di na nimo kayo mabaho, na rog nasanay na ka sa baho, pero ang imo di ay baga, katong sa imong alveoli, nagkabaga, unya, dili na siya makapasulod sa oxygen, dili na siya makapagawas sa carbon dioxide. Muna gitawag og chronic obstructive pulmonary disease. Wala ra bagay tambal na ganun. Halos makita ko na everyday yun. Sa karon everyday yun. Sa 1980s may gara. Alag sa gyud mo makita og COPD kay dili man polluted pa kayo ang Davao City. Hangin, bugnaw, kusog ang hangin, karon wala. Bisag asa, baho, kaya po ng basurahan. Madug na ako siding, dukot, mag-istorya, baho kaya basurahan. Abi niyo, okay ra na sa kamo mga barangay captain nga wa mo ka-realize. Kamo tanan ba? Kamo mismo, ginadaot ninyo inyong baga. So, kanang nahitabo karon sa Hulo Enterprises, may gala. Dili na siya madinay. Kinahanglan yun na siya kwaon, di may gala. Kanang kusog bang kayo sila? Sa DOH, sa DNR, wala. Way makatandog may gala. So, ambot lang. Usawa na ni Dennis. Sa ako, ambot. Marag kang nagkabot o kanana ba? Urag buta po din na mo maabot. So, sa ingon na ko ganiha, way tabletas. Maski pag kag inom og mga salbutamol, ambroxol, carbocysteine tanan. Maabot yung panahon may gala ba nga mapuno ng gyud kayo ang alveoli. Mura kag nakay air hunger. Meaning mosulod ang hangin, di nimo ma-appreciate ang oxygen. Unya permi lang puno kay imong baga kana bang dili mo expand ang imong baga. Luoy lagi kayo ang naay COPD may gala kay maghangus. Usahay ibutang ang
butang oxygen sa ilong, grabe na gyud kayo. Tag 4 tag 5 liters per minute unya. 99% di pag yun ka ginawa. Magkadugay, mamatay ang pasyente. Mo na nagtabo sa ako isuon na gada. Kay kasugay itong sigarilyo. Namatay 26 years old. Pero okay mahimo kay nasa ang edad ba nga mo decision niya kay di man gyud siya mo undang og sigarilyo, magtago-tago pa sa likod sa balay para lagi makasigarilyo. Wag gyud ko nahimo adto. Pero kani lagi diyan amo sa terminal stage, makaingon yun mo gyud nga paateng paita ning kuno aning sakit ani. Ako na ako yung regular nga ginatan-aw nga pasyente. Kuda sila mga 30 siguro kabuok nga COPD. Ang uban nga magpatuo sa ako, buhi-buhi pa ita ko na gyud. Pero katong biya kung sa nalay inumon, ay wala. Daghan kay nga matay nga tungod na COPD. Unya kay ang kami mga doktor ang mahatag damo steroids ron may gala. Nebulizer. Kana ra gyud. Unya kay ang baga may gala bagtok naman siya. Kung makita ninyo ng lungs sa COPD may gala, kanang pag autopsy ay itong nga gray di na mo-expand pertig yung gahian na gyud. Ura na gyud parehang atay ba. Lahi man ang baga kaysa atay. Kaya ang atay, busok man, gahi man. Pero ang baga, mapareho na kaya silang duha. Sus, pastilan, kaluoy kayong pasyente. Dili magdugay. Taas na kayo ng isang katuig, patay ko. Mauna siya nga, sa una nga, aktibo pa kayo ko sa mga ingana, against sa mga ingana, mga baho, kanang basurahan, ang apil-apil magyug ka na sa una. Gano'n klaro yun kayo, 50% of the population, mag-COPD. Unya kay wala man may mahimo kay mga dagkong tae man ang mga tagiya ng mga ingana may gala. Muning the futility of democracy ba. Kay kung komunista pa mo asa kita baday mo basurahan dito sa Russia wala man. Kay kung mga dictatorship man ang Libya may gala. Wala Labay lang og basurahan maski sa ilang kataro diha sa daplit di ba. Taas na kayong minuto, nanay pulis, dampot na ka. Mayroon ba ibalik ka sa imong balay? Dili na ba yun? Wala lang ka. Ingana ang komunista may gana, pero daghang kayo mga di maayo sa komunista. Mga na sa hindi po kumuuyo. Pero sa ingon lang ginakong istorya na ko na yung mga gala. Musay ba, makadungog ka ng mga tao nga mangitag rason gani. Nga ingani, nga negosyo man, kung daw ingana, dili na siya. Ay na yung mga laws and regulations na to, bylaw sa gobyerno, pero hindi masunod. Ako lagi ni undang ako, pag abot ng 1990s, wala na ako ni apil-apil may gana. Ipaon lang man ka sa itong mga aktivista, ipaon lang ka labaw na ako nga doktor ko, ipaon lang po nila niya, sila, igor na sila rally-rally niya, wala yung mahimo. Okay, bayaran lang po sila, hilang po. Tumo na ang problema sa COPD may gala. Karon, usawan man nato na siya. Wala. Prevention ra gyud siya may gala. Kay once nga naisa sa inyong membro sa pamilya maging anak, hurot inyong kabtangan may gala. Kay kada adlaw man siya mag-atake. Naay na mga inhaler niya. Kadaghanan ra ba gyud sa mga pulmonologist, mura na ihatag. Salbutamol, steroids, mga inhaler, mga nebulizer, dili man maayo ang baga, kay bagtok naman. Bagtok na dyan sa'yo, wala yung siminto ba? Kunya, kung imo na bagyong pisuon ang baga sa kanang gi-autopsy, imong ipisuon, ang manggawas ba, itong nga fluid. Makahunaw na dyan ka, persana smoker's cuff, smoker, sus, kaunaw na kagiunsa ka ni pag ginhawa ng tawahan no. Ko naman, nikotin na may manggawas. Samot na gyud ang mga exposed sa mga baho nga nagi small particles nga mosulod sa baga. Samot luoy kayo. Mao ni siya nga usahay maabot sa ako ang pasyente, usahaw mo na ko nga mingon man ko wala ba transplant sa baga doy. Kana pang nga area sa lawas nato may gala nga dili gyud transplant.
Bisan pag-usawon kay ang baga nato puno kay sa kuan kanang puno kayo sa mga antibodies. Kung any changes sa atong lawas, sampo kambyuhan, ha? Mo allergy din siya. Ay, asa man puta manguha og donor sa baga may gala, wa may baligya sa palengke. Samot na ang kuan. May okay na may atay baligya, di ba? Nanay kidney baligya, nay pantog baligya, ha? Bisa kung saan na nimo makambyuhan na niyo pero baga wala. Utok lang siguro po, di na po makambyuhan. Ha? Di kung saan na kambyo kay bugo man wala tay may mo na. So, ingani may kala. Kam mga small people para sa ako, no? Saan na to na siya? Bisan pa mo gamit mo maskara may kala. Face mask. Siguro mo gamit mo aning kuan, kaning mga face mask na gani filter. Kana ginagamit sa mga bumbero, ginagamit sa mga kana pwede. Pero adlaw-adlaw ka magamit ano ba? Dili man na siya pwede nga mogamit lang kag pila ka kun kunay baho, dili man kay dili usahay ang minute particles gikan sa baho may gala. Dili kay ma-detect sa ilong labaw na gyud sa kadugayan. Di na ma-detect. Magkadugay masanay na imong ilong nga mo ng baho aba. So dili nakakabantay nga naa day siya pero constant na siya may gala. Permi gina siya na particles na masulod sa imong baga nga kada makasulod magdeposito. Kada makasulod magdeposito og particles. Hantod na gyud nga mubagtok na siya. Antod wala na space nga mo exchange ang oxygen o carbon dioxide. Pag maabot na ng panahon na magsige na lag steroids sa imong pasyente ba. Una, mingon ko sa inyo nga pobre gid mo. Pareha na siya sa dialysis ba. Once nga sugod kag dialysis. Ang baga pod maapot si OPD ganay ka, sige nag-nebulizer, sige nebulizer. Kung dili nimo i-try nga i-expand ang imong baga, kay na may paagi nga expand imong baga. Dili na nimo siya pugson. Wala. Wala gid. Kapila na ko ana nga moingon ko sa pasyente nga dong mo paburot kag kaning balon nga pabuton gini mong mapaburot gina nimo kay kana siya mo ra nay paagi nga mo expand imong alveoli dong boom mo ana siya buto pug nya katong mga naay mga lugar nga mabuak sa imong pag blow og bubbles kanang paburot mo na toy maagian sa mga immune system nato nga molimpyo macrophages mo nito molimpyo siya hinay-hinay ba pero dili gyud yung 50%. Siguro malimpyo sa atong baga, siguro mga 5% lang. Pero mag-improve imong baga, magka-improve. So mabuhi pag pila ka tuig, pero ano lagi, dili gyud ka mag-expect nga mobalik ang imong lawas sa normal. Di gyud siya. Mo gamay lang kang lakaw, kapos na kayong ginawa. Mo lihok lang kag paspas, kapos kay imong ginawa. Di gyud ka kasabot. Unya, ECG to the echo, examine sa atay, examine sa kidney, normal. Unya, kay wala may examination si OPD may gala. Pulmonary function test lang, di na makita sa x-ray. Just x-ray, ultrasound, samot. Ang makakuha lang yun sa COPD may gala is pulmonary function test. Karon, ikaw nagkasigarilyo, duol mo sa baho sa basurahan. Tanang mga lugar nga nagapag kanong baho, kana siya kinahanglan gyud mo magpa pulmonary function test every 5 years. Sa kamo mga tigulang every 2 years. Sa bata ay kung pwede every year. Okay. Once nga magsugod na gani ang COPD may gala, mugawas na sa pulmonary function test, kinahanglan mahawa gyud mo ang lugar. Mahawa gyud mo kin. Pero wala may kabuga, di nga po din yung pahawa ng dagkong tae niya. Sao nga ninyo. So, mo kadaghanan, ma-advise ganay ko nga mamalhin gyud mo lugar doy. Di gyud mo pwede mo ingana. Mo bitaw tong karon mga baboy gani di naman ka pwede magkulungan ng baboy sa inyong likod sa una bisag asa ka magbutang og baboyan, pwede karon dili na pwede. Manok di pwede, adto gyud dito sa layo. Makalusot na yung mga dagkong tae may gala kay daghan mo po kay mga corrupt sa gobyerno. So,
Once gani nga medyo matan-aw mo nga dili man ni mag-detect sa doktor ang kinahanglan ninyo pulmonary function test. Mura na siya ipa-blow mo og kanang kuan makina. Pa-blow mo kusgon yun, naa na siya gitawag og tidal volume, pulmonary kaning kuan expiratory volume, mga ngano na mga parameters pero di gyud gihapon mo magkasabot ana kay kinahanglan man ka mo eskwela o ka doktor. So i-interpret yun na sa imong pulmonologist. So, ato mga pulmonologist, may yun siya nga nagasugod ng kuan, kanang COPD, wala. Unless di ka muhawa ng lugar, babay yun kagid. Ang problema may galali, kaya way tambal. Ma-detect. May bawaan nga nag-COPD na ka, wala tambal. Igo lang ka salbutamol, nebulizer, mga inhaler, pero di gid siya nakuha. Ora ko kaning kuan, parehagog ng TB, abi nimo dayo na ka na pagyapon, balik lang gyapon. So mauna siyang posisyon sa COPD may gala. Mapuno na lang yung kag ininom og tambal, mahurot na lang yun ang iyong korta. Di mahuman, sige lang gyapon mo disod og ginawa. Naalagi uban, basta to akong igsuon. Di naman gyud siya makorek. Naingon naman gyud ko sa iya nga kanay siya. Terminal na gini siya. So, pag abot atong panahon kay nag-opera man ko pagkamatay niya may gala, itawagan ko sa residente sa ospital na namatay na ako igsoon. Kung batay mahimo, saan man nato nga ingana man gyud siya. Iya man tong tinuyuan nga magsigarilyo. Isa may nagpugos sa iya nga magsigarilyo. Pero kana lagi, kamo nga nagpuyo sa baho kayo, kung di wala gyud mo ikabugang mo balhin, sige na lang yung protesta. Ay gani kay na mo spokesman dili sa radyo may gala si Dennis nga mulaban sa inyo ba? Kay kung wala pa na dili. Murag wala gi epekto ng kanang grupo-grupo association wala gi epekto na siya. Kini agi biya ko ana nga mag-grupo-grupo sa mga kuan para mo fight lang sa baho sa kuan basurahan wala Wa gi epek may gala. Basta lagi magkatawa lang itong tag-iyas basurahan. Kasi guwa mo kay balong nga na politics ang pagkuhan sa basurahan Wala gid mo kabalo Kay kana kwarta, dakong kwarta man sa katutag-iyas sa yuta mga higala. Kung maglabay sila basurahan diya, wala pag himuon. Mudawat lang sa basura, wala sila gamiton nga mga gastos ba sila, wala. Sigig bayad ang gobyerno sa ila, Kita sila, laway lang. Mao na siya problema. May na siya problema kay moupos man gyud tog nga kwao ng basurahan diya. Alangan. Kuno ko na negosyo na gud. Masig makadaot sa laing tao. Di gyud na paminaw. Manggahi gyud na siya. May pasyag ulo kay gahi pa. Di gyud na sas dako kay kong experience na may gala sa Tondo. Usahay lagi makuha na lang ka frustrated kay ka sa kalagot niyo ba. Kay klaro na ko kayo na nagay mga studies, na nagipagawas ng mga kuan nga mao ni siya, nagasaka na ang infection sa baga. Klaro lagi kayo. Sa itabo. Wala. Sa lagi kani. Makaingon gyud ka gyud nga ang sitwasyon sa demokrasya ba. Rang nagi say problema. Na mo problema ang socialism pero mas disiplinado gyud kay ang tao sa socialism may gara. Noon, ideologies nga di gyud madawat kay kita man gud. Tay sense of freedom. Bisag unsaon nato gusto gyud nato free ta. Mabitaw nang mukanta tag kuan, sa ngayon ang kanta gani nga sikat nga kuan nga kantahon nga kalimutin ko sa kuan sa title. Muna gusto nato nga free gyud ta pero kalimot man sa responsibilidad. Nagkalimot sa responsibilidad mo mao na nga daghan kay mga daot nga tao. So ingani ang COPD may gala. Once magsugod na wala na panahon nga muundang. Once nga magsugod na walay tambal. Once nga magsugod na, sige na siya magkasamot, hangtod nga
mo ginhawa mo ingani mga higala. Ana, kay dili naman mo masatisfy nga iagi sa ilong. Sa baba naman. Basta lagi maluoy gyud kas pasyente nga makita ninyo nga ingana ang sitwasyon ba. Makaingon gyud mga paita na oy. Ha? Dili ka kalihok-lihok. Ultimong maligo ka, dili ka kahuman og kaligo kay di maglisod naman ka ginawa. Mukaon lang ka, matukan ka kay lisod man yung ka ginawa gyud. Mao na siyang COPD may gara. So, kung nalay mahimo na to, kung nalay tayo kaning mga small people, kung nalay tayo mahimo, undangon mong yun na siya, baho diya ba? Pero kaya wala mong yun tayo mahimo Urag, an exercise of utility ko sa Tagalog, sa English pa may gara. Ang mga politician ay in town. Ayaw na lang yung mag-expect. Kay, tagduha ang naong may gara. Pagkatubang sa negosyante, smile. Pagkatubang sa mga voters, smile. Bro, pagod, puno na ganing bulsa, babay mo mga tao mo. Wala pa di ko kitag politician may galang kanang true to his promise ba? Wala pa. Mamatay na siguro kasi katigulang. Asa man ko kita na. So may nga may galang. Pinaka-dreadful nga sakit may galang. Mas grabe pa sa cancer of the lung kahit 6 months, patay man dayon ang lungs. Patay dayon ang cancer. Mamatay man dayon ang pasyente. Mas grabe pa sa ubak kay inom og tabletas, mobalik man, normal man. Ako ginawa man ka. COPD pastilan, mura na niya, mura na siya purgatorio diri sa langit ba. Kay magtanaw yung kas pasyente ka, hangus, pangita og oxygen, bisag nanay oxygen sa ilong. Wala yun. Lisod yung kay ginawa. COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Reminder ko sa inyo, may gala, kung katuganing natagaan akong personal number, dili gid mo pwede mo tawag sa ako gyud. Kay para lang yun sa ospital o para sa mga doctors nga mo tawag sa ako. Dili ko nagatubag yun. Basta wala gani sa akong phone book ng hospital, doktor, o nurses, dili ko natubag. So, sorry lang yun mo. So, ayaw yun ninyong gamita. Ayaw mo text kay kung di ba, manawag mo kay dili kita mo i-entertain yun. Sa tinuod pa. So, ang inyong inquiries yun, dito yun sa akong sekretary. Always yun na siya yun. Kay 24/7 man na siya gagunit siya ang cellphone. Mutubag yun na siya. Ang iyang numero 0995 221-8007. 0995-221-8007. Dito mo mangutana kung mga maunsang akong schedule, naaba ko mag-clinic ba ko, kano sa akong dili ko ka-clinic, kay magkupira ko, siya makibaluan na. Karon, kung mangayo mo medical certificate to travel, siya gyapon. Andam na mo daan og messenger kay dito man niya ipadala. Ikatulo, pwede mo manawag sa telephone number sa clinic 284-6455 284-6455 kung gustong ngara mo diri sa Davao. Kung wala mga tuwa mo sa gawas, kinahanglan gyud mong butangan yung 082. Karon ang mga inquiries sama sa mangutana mong tambal sa sakit mga ngani dili ko tigtubag may gala dili gyud kay naa ako gihimuan ta gyud mong og akong mobile app ura na siya application para sa Facebook, YouTube mga ngana no. Diagnose yourself didto mo mangutana kay naa gyud na siya kung gusto mong second opinion naa na siya. Diagnose yourself, i-download niyo sa Google Play. Tubagon tagyod mo gud, mangita gyud ko pagi nga tubag ko sa inyong mga sakit. Labaw na gyud, mangita mo tambal. Dili gyud ko mohatag og tambal kung wala mo sa diagnose yourself. Ang among cell number diri sa radyo, ginagamit gyud namo sa radyo, is 0995 414 2609. 0995-414-2609. Katong napasyente nako, gioperahan ako,
Kato pribilehiyo ninyo to sa pag-opera nako. Kung niagi nagpila ka bulan, wala gani mo check up, gamito ninyo, ipanghatag ninyo sa inyong amigo, amiga, sorry lang, hindi ko mutubag. Once nga makagawas mo, makauli mo sa gikan sa pag-opera nako, dili na ninyo pwede gamiton tong numero ha. Okay, at least makasabot mo nga nung di na nang kutubagon. Di, yun, tubagon. Okay. 0939-798-1378. Mayong buntag, Dok. Nakaila ka Frank Lamban sa seminaryo, wala ko kailangan niya. 0955-795-6151, 68-year-old female. Akong losartan, 50 mg generics, na hurot na kambyuhan o laing brand, generics gihapon. Mali pong man gihapon kudok o short breathing. Kung sa mga yung brand kanang mild lang, salamat. Ingani ni siya nang. Naay posibilidad nga dili lang wala ka na ni angay anang klase nga pang high blood. Kabalo man siguro mo nga ang pang high blood has several families. Pasabot nga dili na sila pare-pareho. Akong balikon ang losartan wala na siya side effect unless differences sa brand. Na mga brand nga dili maayo ang packaging, dili maayo ang paghimo sa factory. So, mo nang barato. Kulang og milligrams. Na po yung mga brand nga generics pero maayo. So, katong niangayan nimong losartan, balik dito. Pero kung wala ka gyapon nag-response sa karaan nimong tabletas, nagpasabot nga dili na kamo angay. Kay isa na siya sa pamilya sa pang high blood. Metoprolol is another family. Ang ubang mga pamilya, amlodipine, mga ipin-ipin, lain po ng pamilya. Mga April, Captopril, lain po na silang pamilya. O kanang mga, so tanang mga losartan, sartan, olmesartan, losartan, isa na sila kapamilya. So kung di ka mo ang ngayon, isa ka losartan o sartan, muadto ka sa laing nga klase nga losartan, mukambyo, pagaya sa losartan. Mukambyo kag olmesartan. Katong olmesartan, medyo potent siya, mas kusog siya yun, kay ang pang-ayo lang na sa mga high blood nga maabot nag 180, 190 ang blood pressure. So, depende yun na sa doktor, mga manong. Dili na siya yung ganahan ka na, dili. Kada tao, kada nga na high blood, naagi particular nga pa antihypertensive nga ihatag sa imo. Dili na siya ratsada. O sa tanan baboy, parehong baboy, dili. Uban baho. Maragya po sa losartan. Lahi gini siya. So, ang himuon mo lang, magpakonsulta ka usap. Konsulta ka sa imong doktor. Ayaw ipadayon ng tambal. 0955-980-5994. Dok, kung saan akong gibati na kada hapon maghuot dughan, maglisod og sulod sa ginhawa. Kung mo ginhawa kog lalom, tata, 52, lalaki, tagom, agoy. Sa igiingon lang ko dong, ingon ako, ganiha sa COPD. Daghan kaayong mga sakit sa baga, dili na ingon nga sa lisod ginhawa, hubak, dili ay. Lisod ginhawa, COPD, dili ay. Luwa kag dugo, TB, dili ay. Daghan kaayong sakit nga magluwa kag dugo ba? Dili lang kay TB. Naay bronchiectasis, naay bronchitis, naay pa yung mga laing klaseng sakit sa baga nga magluwa kag dugo. So dili lang yung TB. Naay tumor dito sa imong baga, abini mo cancer, dili oy. Naay daghang yung yung daghanang sakit sa baga dong. So dili na nimo ma-diagnose kung di ka doktor. Ang doktor gani maglisod gani og diagnose samot namo nga wala mo nag-eskwela medical school. Ipatanaw og doktor. Dili po na siya pwedeng matamatahon lang. Kinahanglan examinon yung kagyud. Kay balo biya mo nga ang pulmonya
dili na siya makuha nga X-ray lang. Kung gidiagnose mo sa X-ray nga pulmonya, eksaminon gyud mo sa doktor kung na bang may problema. Mao bitaw na siya problema ron may gala kay tanang doktor di na mo examine og pasyente. Pag tanaw sa X-ray pneumonia, mingon na dag COVID. Diha mo disgrasya. Kay dili ng X-ray makadiagnose sa pulmonya noy. Di gyud. Paminaw yun mo nang nabay problema o wala. Kaya ang X-ray ra biya, shadow ra biya na siya. Ha? Kasabot mo kung sa shadow, kana bang ano yung kuha na negatibo lang sa film. Dili man na siya maong kuha yun. Depende po na sa interpretation sa doktor nga nagtanaw sa imong X-ray. Una nga, sa una may ganit sa isa ka adlaw makakita ko pneumonia. Karon halos tanan gi-diagnose pneumonia na. Naunsa man tao ni kwartahay na lang man tanaw na akong X-ray, wala ba ni plema? Wala may sign sa X-ray nga na plema, na pneumonia. Ambot ninyo. Basta lagi kung magbinuang doktor, wala. Sila rin kortahan. 0951. So, kaniin mo paglisod sa ginawa ron, ipatanaw ng doktor. Ayaw sugot nga X-ray diretso. Eksaminon yung gagyod. Kaya kung di kabalo mag-examine ng doktor, ipaseminar ako sa ini mayo. Seminon yung gagyod. 0951-813-9757. Good morning. Unsay pasabot sa lumbar neuropathy? Okay. O, wala nag-explain na imong doktor, ingani na siya doy. Ang atong spinal column, pana siya, individual na nga bukog. Individual. In between sa bukog, naanay cartilage. Muna gitawag og disc. Karon, kung magkatigulang, o nahulog ka ba sa una, kaning disc, munipis. Hantod mag-ipit na ang duha ka vertebra, kay spinal column. In between aning bukog may gala, diha gaagi ang ugat na to. Karon, pag duol na kayo sila sa isig bukog, ipiton nila tong ugat. Mao na siyang mabati ninyo nga sakit ang likod, ubinod ang tiil, usahay pagod mang cramps, usay numb, dili siya kabati ang inyong tiil. So, muna'y general term sa lumbar neuropathy. Ang pasabot sa lumbar, lugar sa spinal column. Neuropathy means nadaot nga ugat o nerve. Karon, muta na ka dong. Saan man na dok? Walay tambalang tabletas. So, kamong sige inom og vitamin B complex, neurobion, o sa pa ba na mga B-complex sa inyong inomon, mahubog na lang mo may mga manong. Wala na siya epekto kay ang ugat man mo naipit. Dili man sa ingon nga kulang og vitamin ang imong ugat. So, nagbinod na imong tiil. Sakit imong likod. So, nanakay lumbar neuropathy. Nya tagaan kag B-complex sa imong doktor, ilabay. Useless na siya. Wala yun na siya effect. Ang lumbar neuropathy may kala is makuha lagi sa duha ka paagi. Ang isa is chiropractic medicine. Isa man ang kabawa ng chiropractic medicine. Ang trabaho ana may kala kuhaon hiluton ang bukog dili ang unod. So may ngumon, pwede ko pahilot dili kay balo na siya ang ang binisaya nga hilot. Maski pagwailak tawa. Di kay balo ana kay ang chiropractic medicine manipulation sa bukog na siya may kila. Ila nang birabirahon ilang i-manipulate nga maglayo gamay ang bukog. So mao na siya mawala ang binhod, mawala ang sakit. Unya makalakaw kag tarong. Dili na ma-accomplish sa masahe kay kadaganan sa masahe may kala. Muscle lang. Dili ang bukog yatubang. Ang chiropractic medicine
maog yun na siya itrabaho anak. Dili na siya branch sa Western medicine, kundi lahi yun na siya kay lahi kay na siya nga science ng medicine. So, nga natay daghang kayong chiropractic medicine diri sa Davao. So, gusto na mo yung lumbar neuropathy. Wala, useless na mga B-complex yung inumon. Useless ng inyong ipanghatag nga pain relievers. Lyrica, gabapentin, mga ingana, ay sus, mahubog na lang mo di, huwag na siya mawala ang sakit. So, usahay lagi ba? Makahinukto ko nga ano man tao nga tagaan pa man nga useless man siya nga tabala. Murag yun ang gi-atik inyong utok ba? Kaya nga, walay sakit doon. Way sakit doon, way sakit. Kaya dito man ipaingon sa inyong utok, di man dito sa problema. Di, pag humana sa effect niya, wala na, bye-bye, sakit na po. So, chiropractic medicine and the other one is operation. Ang operasyon sa spinal column ay dako kayo problema. Karon kay na may mga arthroscopy, di na kayo invasive, di na kayo dagko kayong operasyon nga pila mo kabulan mabakol. Di na. Murang nagtanaw lang, murag laser, batalangan ito sa sulod. Kuhaon to na ipit nga ugat, limpyuhan to. Mawalang sakit dayon. Nya butangan nila og mga prosthesis kanang murag simento. Back to normal ang imong spinal column. Pero kana lagi, tako kayong gasto. Gamay ra kayong 300 to 400,000 ang mga gasto. At the same time, pila ka kabulan nga matangkong ra. Bakol gyud ka gyud. So, ingana yung sitwasyon sa lumbar neuropathy. Ayaw mo pag-expect na maayos sa tabletas. Chiropractic medicine or surgery. 0907-116-8300. Apo, 11 months, pakaunon o lugaw o kanon, dili makabawas, tagtulog kabadlaw. Dugay na hangtod karon. Unsay buhaton nam. Kaning nga bata, naani siya posibilidad nga naay Hirschsprung's disease. Kung wala pa mong kadungog og Hirschsprung's disease, walay nerve ang iyang lubot. Balik. Itaw siya nga walay mga nerves ang iyang lubot. Una nga, ang trabaho sa nerve nato diri sa lubot nato mahigala, mubuka. Dili siya musarado. Munang trabaho sa atong ugat diri sa atong lubot. Ibuka niya para makagawas ang tae. Abi ba ninyo ang ugat sa atong lubot? Musarado dili. Muabrihin na siya pag panahon na sa pagkalibang. So, kung wala siya walay nerve, ang may tabuan dili ka abre. Sarado permi. Muna nga ang bata, tagpila ka kilo ang iyang ilibang. Kada ng libang siya, daghan kayo. Matingala ng mga oras, manigkabaw ng bata malibang kay dugay lagi, pero pagpila po ka kilo mo gawas. Mao na siya problema sa Hirschsprung's disease. Kinahanglan gina siya, i-diagnose karon kay ang epekto ana sa pagdako may duha. Abnormal kay ang iyang psychiatric level. Ang pasabot na ako nga kung sa Bisaya pa urag mongoloid sa puton, daghang kay gibati, daghang kay sakit. Kay siyempre, di ba kasaputon anang di ka kalibang sa isa tulo o upat ka adlaw. Ikaduha, ang katong structural deformity sa iyang lubot, makadaot dito sa iyang katibukan sa iyang tinai. So, ang recourse may gala, i-divert, ipagawas na siya, ipadibang sa kilid para mudako siya. Pag mudako na siya, mabot na siya 14, 15, 16, 17, 18 years old, pwede na ibalik. Ibalik doon sa iyong lubot. Endorectal pultro ang operasyon. Dako kaya na siyang operasyon. Nya, daghan pag yung failure rate. Ang pasabutan na nga, dili 100% nga manormal ang paglibang sa bata. So, mao ni siya. Mao lang sitwasyon sa Hirschsprung's disease. Karon, ngayon mga
Mabuhi ba kaning bata, dok, nga dili operahan? Buhi lagi, pero psychologically, imbalance. Daghang kayo na siya yung mga hadlok-hadlok, introvert kayo. Di na ba yun siya mabalik ba? Antod pang tigulang ng bata. Maluoy juga kayo. Immature yun siya kaya pangunaw na. Muna siyang sitwasyon sa Sprang. So, mayingon mga dili siya i-intervene o di maayo. Kay dili siya normal magdako ba? Luoy kayong bata. 0996-930-6205 Doc, my head brain sensation. Why sometimes feel numbness, my brain feel numb. Ay. Dili ba na mong ma-differentiate ni siya dahil? Kung sa brain yun ang problema, kung sa brain yun ang problema, wala kayo ma-feel. Sakit imong ulo lang, kana lang. Pero mayroon kag brain sensation, di na nimo ma-feel. Numbness, siguro, basig tiguwang lang ka, nagasugod kag stroke. Pero, dili na yung nga maka-feel ka sa imong brain na nagatuyok o sa ba, dili. Mali. So, mo ni sa problema kung maghimo na mo daan ng diagnosis ba. Okay, mali yun. Ipatanaw ng doktor. First nga kung ipatanaw sa imo, psychiatrist yun. Okay, naida ko yung problema. 0948-325-2383. Female, 60-year-old. Minaw ko, tinuod ba nga ang sanggob yun. Kung dugay tumuron, maitom daw tamurag, negro. Dili ang side effects sa multivitamins plus iron, ang una yun, ang imong kalimutaw, mo magsugod og brown ang mata kung overdose sa iron. Number 2, ang imong dila medyo lahit ang imong paminaw, metallic ang imong taste. Ang mag-itom ang imong panit o magnegro ka, tungod na siya kay ang iron o multivitamins plus iron, maunsa ba sa kung sang brand. Ang iron mo deposito sa kidney. Pag madawat ng kidney, itom ka. Mo na siyang rason nga nung nga mo itom ka. Dili tungod kay sa iron. Pero na-overdose ang iron may gala, na-overdose ang vitamin, halos tanan pati tubig na ay overdose. So ay mong pataka. Na ay trend karon may gala nga. Na mga doktor mag-suggest ng mga tambal para sa COVID. Ayaw mo paminaw ana ay gala. Na sila hidden agenda, negosyo. Ayaw gud intaw mo paminaw ana kay once gani madawat ang iyong kidney, mo na gitawag no return, no exchange. I shall return din siya always. Mura pa sa MacArthur. Wala, yun mo'y mahimo, di ba? Pag madawat na inyong kidney. Dialysis, yun na siya. Wala, yun, abasin lagi. Usao na ninyo. Why tambal ang tao na naanoy? Huwag yung tambal inyong makita na ba? 0910. Ayaw yung magtuutuan na. Daghan kayo manggawa sa Facebook. Ang sus in town, napay doktor nga, medical practitioner. Ang pangpulga sa kabayo, gisuggest nga inomon sa tao para protection against virus sa COVID. Naunsa man yung tao na nga tableta sa pangpulga sa kabayo. Wala na testing sa tao. Pang-protection daw sa COVID-19. Ay, unsa kang utuka. Ina lang siguro, gusto din siguro madato. 0910-772-9745, 51-year-old, unsay tambal sigig hawoy. Ang kamot, labi na maghigda, 51 years old. Wala na tableta do. Tanaw nyo ka sa doktor, kay naay ugat nga naipit diha sa imong bukton. Kung one side lang siya, ayay, possible na stroke. Mo lagi. Mo niya akong ginabalik-balik sa inyong istorya ngayon. Dili ninyo ma-diagnose ang sakit kung dili mo eksaminon. Gikan sa history,
paingon sa inyong background, asa mo nagtrabaho, paingon sa physical examination, mauna ang paghimo og diagnosis. Ayaw mo tuwa na nga, layo kayo mo sa doktor, o tanaw lang mo kung sa'y sakit, mura mo og nagkonsulta albularyo na ba? Eksaminon di ka yun. Gitun-ana mo na siya mahigalag pila ka tuig. No? Ha? Maski ako karon, how many years na kong surgeon? 35 years na kong surgeon ba? Dili ko pwede nga tanaw lang ko sa pasyente nga complain siya kingani niya. Tanaw lang na ako siya. Sus, lisura, himog diagnosis ay. Amurag mo ingon ka nga, patakal lang kaghatag og tabletas. Di, sus, di ako matulon ba? Samot na tanaw-tanawon lang mo, niya tagaday mo tambal, pastilan. Oy. Ayaw mo tuwa na. Ayaw mo tuwa na. O bitaw naghimo na ko akong mobile app. Diagnose yourself. Nga naman. Interactive man na siya mahigala. Mangutana, naipangutana, unsay imong sakit. Pagkahuman, asa dapit. Pagkahuman, pindot lang ka, sige pindot na. Paghuman, asa imong dapit, unsay kauban nga mga simptomas. Wala ka gi-interview sa doktor. Pagkahuman, pindot na po ka, magawas na tong unsay imong batiyon. Ha? Tuluan ka. Asay sakit, unsay madugnitan. Ha? Unsa man na imong paminaw sa imong tiyan. Itudlo niya ba? Wala ang diagnose yourself may ka na. So, dili gid pwedeng tanaw-tanaw lang mo. Ha? Magpatanaw gid mo doktor, eksaminon gid mo si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.